Para sa inyo, sa kaning tinuod nga gugma. Kung tanaw na to ang atong verse of the day. Sa 1 John chapter 4, verse 10. Nagingon nga, ang matuod nga gugma, mao kini. Dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios. Kundili siya mao'y unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Atong naunahon mga igsoon nga ang gugma nagikan sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Dios mao ang unang nahigugma kanato. Dili tungod kay dili kini siya conditional o dili gibase sa atong mga binuhatan o pagkaangayan. Kay kung gibasihan ka na sa Ginoo, why mo qualify ka na to. Dapat natay tig-on nga relasyon diha kaniya. Kini nga gugma, naghatag ka na to og kasiguruhan nga ang iyang pagigugma diri ka na to kanunay nga anaa. Bisan pa sa atong pagkadili higpit mga igsoon. Hinumduman na to. Ipakita ang gugma sa Ginoo pinaagi sa iyang bugtong anak. Grabe gini kadako nga matang sa gugma. Dagi sakripisyo niya ang iyang bugtong anak aron pagpasundayag pagpakita sa iyang dako kayo nga gugma diri sa atong kinabuhi. Mabasa na to na sa John 3:16. Kini nagpakita sa ginilangmon sa gugma sa Dios. Mao kini ang bililhon nga butang nga gihatag sa Ginoo diri kanato, even the point of death. Basta lamang maluwas kita, gihimo na sa Ginoo pinagi siyang bugtong anak aron makaligtawas kita sa matang sa pagkamasalaypon. Hinumduman na to, si Jesus isip halad alang sa atong mga kalapasan o sala. Si Jesus halad kini alang sa papasig-uli diri kanato. Mao ni gitawag nga pagpasig-uli sa Dios diri kanato. Kay dili matatakos kay tao man ta. Ang iyang kamatayon mo'y bugti aron kita makabaton o kalingkawasan. Gusto lang na ko i-highlights nga dili ta makahimo pagluwas sa atong kagalingon kundi sa Ginoo lamang pinagi sa iyang grasya. Hinumduman usab nato nga naghatag kini nato igong paglaop o kahigayunan nga makabaton og kinabuhing walay katapusan. Dili kita ngayon nga naman kon ang basihan ang pagka-perfect sa tao ay perfect na itong tanan. Puro kita magsalaypon. Puro kita makakomit ng sala. Apan gibuhat ka na sa Ginoo aron makabaton kita tinuod nga kaluwasan pinagi sa iyong bugtong anak. Kung sa may itong bugti, kung sa may itong balos, siyempre gugmao na ito ang atong Ginoo. Pinagi sa pagigugma sa itong isig katao, sa itong isig kaingon. Kaya nagkabaton mo tag tinuod kapag laon o nagkabaton pugta sa tinuod nga kinabuhing walay katapusan. So muna ingana ang gugma sa Ginoo nga iyang gihatag kanato mga igsoon. So ato siyang alagaran sa Dios kayon.